Soul kon kalag. Matod pa sa New College Standard Dictionary by Funk and Wagnall, page 1116, nag-ingon, ang kalag, ang karon, gidawat sa kadaghanan, mao ang espirituhanon nga bahin sa tao, kon tinubdan sa panghunahuna o espirituhanong kinabuhi. Si René Descartes, usa ka bantog nga pilosopo, nagpasabot nga ang hunahuna kon atong mind, ang lawas atong body managlahi. Ang lawas mamatay og madunot, apan ang hunahuna ug kalag dili madunot. Naay mga tao nga naka-eksperyensya og kanang gitawag og near-death experiences, nga gideklarar nga clinically dead o mihunong ang kasing-kasing ug utok. Apan pagkahigmata aduna sila'y tinaw nga mga handumanan sa pagbiya sa ilang kalag sa lawas. Kini naghatag ideya nga ang panimuot mahimong mulungtad bisan wala ang lawas. Ako ning na share karon ninyo mga hinugmang igsuon kay niabot ang litag 31,900 ka mga subscribers. Salamat kay sa inyo hang mga pag-subscribe ning ato ang YouTube channel. Kay nabo ko na-discuss dito sa Robinson Mall sa akong sur nga higala nga ingon mo siya nga pamatudi ang kalag, ang kitang tao na kalag dili sumala sa Biblia. Muna nga nganing kamot pag research nga mapaambit ninyo. Pero sa ako ang kasinatian, Miwa 1992 gi diskusyam ko dito sa Shangri-La Mactan. Ipusil man ko atong Miwa 1992 alas 10 gabi. Unya ako sang giingnan kini ako testimony ni nga pamasin day nga ang imuhang sa walay pagtuo nga naay kalagang tao makahatag kanini mo katinawan sa imuhang una-una og konsensya. Kay niatugong higayuna diskusyam ko ato Miwa 1992 gipusil ko alas 10 sa gabi. Unya nahibuong man ko nga nakakita man ko sa kong lawas nga gabuyo dito sa yuta. Niya ako sang giingnan niya, kito nakakita sa akong lawas, unsa man to? Muna nga ningon ko niya nga, moto nga akong soul, ang akong kalag. Unya, sa human sa mong diskasyon, kay upat mo to ka oras ka pen, unya, sponsor po siya, panihapon na mo, kay taas-taas maguna mo ang diskusyon. Ningon siya nga, duol-duol na yun, nga pinaagi sa imong testimony, Brad Ray Bascones, mutuon na yun ko nga naay kalag, kitang tao na ay kalag kon soul.